patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Rakbayan sa Cebu. Chief Investigator sa Cordova Police Station, gipusil patay. Padayong gila sa kapulisan kung kinsa ang duha kawa mailhing mga suspitsado nga luwan sa motorsiklo nga mao'y responsable sa krimen. Blanco pa karon ang kapulisan sa posibleng motibo sa krimen. Si Luan Mayrontina sa report. Bakante na ang buhatan sa Chief Investigator sa Cordova Police Station nga si Police Master Sergeant Elizar Llanes human kini gipusil patay alas 6 kagabi. Bugtong sapatos na lang niya ang nahabilin human gikuha sa iyang asawa ang iyang mga gamit. Matod ni Police Corporal Richie Abaw, investigador sa Cordova Police Station, nga nananghid pa ang biktima nga mugawas kadali kay manihapon. Apan nakadawat na lang og tawag ang Cordova Police nga may lalaking gipusil sa Sitio Calandos, Barangay Poblasyon. Pag human sa buto-buto, nanggawa sila, mao na nakitaan nga nanay nagbuyod nga lawas daplin sa karsada, motor nga natumba. Pero naapoy nakakita uban katong wala nanagan, ilang account nga nagmotor kuno ang nagtira niya, nagpusil, riding in tandem. Nagsunod niya, ma'am. Patay diha-diha si Llanes human mahiagom og mga samad pinusilan sa nagkadiyang bahin sa iyang lawas. Dining dapita gikatahong nahagba ang biktima human kini gipusil sa duha ka wa mailhing mga lalaki luwan sa motorsiklo. Gani may lama pa sa dugo sa biktima dinhi sa gutter sa karsada. 2014 unang nadestino sa Cordova Police Station si Llanes. Sulod sa pipila ka tuig siyang nagsilbi isip sakop sa Intelligence Unit o Drug Enforcement Unit hangtod nga nahimo siyang Chief Intel Officer. Sa kasamtangan, siya na ang Chief Investigator sa Cordova Police Station. Sa pagkakaroon, blanco pa ang Cordova Police Station sa posibleng motibo sa krimen. Amo pang subayon, amo pang kayon katuyang cellphone, amo tanawon og nabi siya threat. So far sa amo adre sa police station wala pa say ginasulti namo about ana. Uban ni Godfrey Relien, Luan Mayrontina, Balitang Bisdak. 15 kagilang mga drug personalities sa Nakbansarisay sikop pa samtang subsubusab ang random checkpoint gagihimo karon sa atong police ug traffic enforcer tandem sa Talisay City. Si Fee Maridumabok sa detalye. Muabot sa dulan 300,000 pesos ang balor sa nasakmit nga illegal nga drogas gikan sa 15 ka mga dinakpan. Atol kini sa gihimong 3 ka adlaw nga operasyon sa kapulisan ubos sa Uplan Limpyo Talisay. Ang mga dinakpan giilang mga street level individuals. Samtang mas subsub pa nga mga random checkpoints sa daghang lugar sa Talisay City ang gihimo sa Police Traffic Enforcer Tandem. The idea is aggressive patrolling. Meaning when you conduct patrols, you should not stay in your vehicles. You should converse with the people, engage with the citizenry, make sure that your presence is felt, no? Dili kay susuroy lang kadiya, no? Basig ang mga tao makaingon nga kanang nara siguro nagikuha. Si Jonathan Tumula, kapangulo sa City Toda ani Butyag, nga dako kini og tabang ilabi na nga aduna gihapoy mga tao nga dili motuman sa lagda sa trapiko. Gani, sukad na umol ang tandem. Niabot na sa 8 ka mga tao ang ilang nadakpan nga naglaing kalapasan sa pagmaniho og motorsiklo.
Dugang nitumulak nga magpadayon na kining tandem hangtod nga naa pa ang dugang puwersa sa kapulisan. While nag-conduct sila og roving sa ilang area of responsibility, implement sa clearing, mo-conduct na sila og random nga checkpoint para pagsiguro lang yun sa atong seguridad dinis Talisay, labi na gyud sa katong mga nagsakay og mga motor. Uban ni Renante Quiñones. Ako si Family Dumabok. Balitang Bisdak. Makasada pa doon sa mga dagkong simbahan sa dakbayan sa Cebu, Butangan ug alis sa kapulisan aron makontrol ang pagsulod sa mga tao atol sa misa de Gallo. Samtang nanawagan ang IATF official sa mga maninbahay nga tan-awon ang kaugalingong proteksyon aron makalikay sa virus. Ani ang report. Nabantayan sa ikaduhang adlaw sa pagpahigayon ug misa de Gallo ang pagsugwak gihapon sa mga tao sa gawa sa masimbahan ilabi na sa Basilica del Santo Niño din wala na mapatuman ang social distancing. Nunot nini, Butangan ug ali sa kapulisan ang mga kasada pasulod sa mga dagkong simbahan. Kini aron makontrol ang pagdagsa sa mga tao ug first come, first serve basis ang ipatuman. Kung unsa kahapsay ang sasulod sa simbahan, baligtad ang sa gawas. Busa mo sagup og sistema ang Cebu City Police Office nga makontrol na nilang daan ang mga tao sa dili pa makasulod sa church vicinity. We recommended na magbutang og barriers sa eskina-eskina na para adto na dito mismo ang control sa mga tao para dili na gid sila mo stay dito sa dalan. Gipasabot ni Police Colonel Josefino Ligan, direktor sa CCPO, nga ang pag-istrikto nila sa patakaran gitumong alang sa pagpanalipod sa katawhan. Giangko nini nga limitado kaayo ang ilang manpower itandi sa gidaganon sa mga manimbahay. We just try to maintain mabaato ang kaso by implementing the minimum health protocols. Samtang ipadayang ni Konsehal Joel Garganera, Deputy Chief Implementer sa IATF, nga nagsulob man ang tanan nga manimbahay og face shield og face mask. Apan dili gihapon og kumpiyansa kung mahimo likayan na lang nga makigponsisok sa bagang duot sa mga tao ug didto na lang sa online mass magmisa de Gallo. These 9 days, this is a test for us. If we are really ready for the new normal, the way it goes, no, sa second day nato murag I believe we are not ready for the new normal. Gidugang nini nga magtinabagay ang tanan, di lang ang gobyerno ang saligan aron malikayan nga mobalik na usab og saka ang COVID case sa dakbayan. When you talk about new normal, you have to self-regulate. You have to self-discipline, no? Self-comply. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Pangu sa Emergency Operations Center kun EOC, mihulagway sa grabing kabaga ug pagsugwak sa mga tao sa mga simbahan sa dakbayan sa Mandawi nga high risk ug posibleng hinungdan unya sa pagkatap sa COVID-19. Si Chelo Valiena sa report. Mipasiugda na og mga kausaban ang dakbayan sa Mandawi aron dili na mausab pa ang nahitabo sa unang adlaw sa misa de Gallo sa mga simbahan diin ang bagang duot sa katawhan. Usa niini ang pagbutang og barrier kun ali nga mga usa ka 2 metros gikan sa simbahan. Kung mapuno na ang simbahan, matud ni Attorney August Lizer Malate, pangu sa Emergency Operations Center, nga awhagon na lang ang mga tao nga mupauli na lang samtang paduong pangusimba. Ma-advise na gid tong mo abotay nga uli na lang, social media na lang mo, kay wa na gid space. Samtang gihulagway ni Malate nga high risk ang kagrabing baga sa duot sa mga tao nga mutambong sa mga misa de Gallo. Gawas ni ini mamahimong super spreader usab kun hinungdan sa paspas kaayo nga pagkatap kun aduna may usa ka positibo nga mutambong sa misa de Gallo nga masagol sa bagang duot sa manimbahay. 0 kalitrag 6 in matter of pila ra ka oras. So that is how kana bang uncontrollable kaning virus. Nabalaka si Malate nga posibleng paspas na sa bunya ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 kung magpadayon kini. Sa case bulletin sa Department of Health kagahapong adlaw, 3 ang nagpositibo sa Mandawi City. Sa 2,681 nga total COVID-19 cases sa dakbayan, 23 niini ang active pa. 2,487 na hinuon ang recoveries. Moabot sa 171 ang mga nakalas.
Uban ni Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 89 ka mga eskwelahan sa Central Visayas ang gikatakdang himoong pilot areas sa limited face-to-face classes sa karong Enero. Apan gikinahanglan nga makumply ang mga rekisitos sa dili pa makapadayon sa face-to-face classes sa sunod na nga buwan sa gikatakdang pagpatuma nini. Ani ang report. Sumaan ni Direktor sa Luciano Jimenez sa DepEd 7 nga mag-agi sa proseso ang mga tunghaan nga napilian isip pilot school sa limited face-to-face learning. Una, ang ato agyod ang katong gita pangayo natong PTA resolutions with parents' consent, and then ang ato ang local government unit nga muuyon pod, and then ang DepEd pod nga certification from the school principal nga ang eskwelahan is feasible on compliant sa mga requirements nga gilatid. Duha ka adlaw lang ang klase ug 50% sa matinud-an ang makatambong. Kadtong mga tunghaan nga naa sa low risk area ang matugutan. Giklaro niya nga ang ginikanan ang adunay last say kung ipaapil ang anak sa physical learning. Bisan pag mapili paghihapon ng eskwelahan nga mag-conduct og pilot sa limited face-to-face, dili gyud na siya gihapon pasabot nga naay nga pugso ng mga bata pag-attend. Yeah. Ang last gyud nga kuan ang ginikanan ug ang bata mo gyoy magkuan kay bisag ang bata gusto ug nag-adto sa eskwelahan walay parents consent, di gyud siya pa sudlon. Giangkon Jimenez nga adunay mga LGU nga dili pa bukas sa idea sa face-to-face learning ug dili nila kini mapugos. Samtang mamahim usab nga mo-avail ang mga pribadong tunghaan sa maong sistema apan gikinahanglang adunay permiso gikan sa DepEd. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Mga poso, laing abogada ang gibanhigan lang yun, kanulang hapon patay. Nagsubay sa National Highway sa Barangay Glook, dakbayan na sa Danao, ang sakyanan nga gibanihon ni Attorney Baby Maria Concepcion Landiro Oli. Dihang gibanhigan pasado alas 2 karon lang yung hapon. Pato di Police Major Maria Teresa Makatangay. Ang hipi sa Danao City Police Station nga dead on arrival ang biktima dihang gidaki ni sa tambalanan. Sa initial nga investigation, giingong gisundan ang biktima sa nagmotorsiklo nga mamumuno o nakapadagan pa lang ang abogado o usa ka gatos metros hangtod nga mibangga ang iyang sakyanan sa laing sakyanan. Tanang anggulo ang gisubay karon sa kapulisan kabahin sa motibo sa maong krimen. Gisusi pausab nila ang kuha sa mga CCTV sa mga establishment sa maong lugar. Mas gipalapdan ang search and rescue training sa mga personnel sa CDRRMO Mandawi aron maandam sa mga alarma. Lakip sa ilang giandam ang posibleng mga alarma nga mutumaw atol sa Misa de Gallo. Ang report ni Nico Sereno. Eksena kini sa water search and rescue sa City Disaster Risk Reduction personnel. Sa Mactan Channel sila nag-training aron maandam sa unsay posibleng mahitabo og respondihan. Matod ni Felix Suico, Operations Chief sa CDRRMO, mas maandam sab ang ilang mga tao kung ugaling may mga pagbaha nga mahitabo ug magkinahanglan og water rescue. Magamit siya kuan baha. Gamit siya baha. Ana sa baha sa nasa tay mga personnel nga gi-train for swift water swift rescue. Lahi man tong dagat nga hinay current, ang swift kay paspas mo gud ang yang current kusog. Mga bulog ba? Regular ang paghimo nila og lain-lain nga mga rescue trainings sa ilang personnel aron maandam. Samtang moabot sa 15 ka mga personnel sa city disaster ang i-deploy sa 8 ka mga simbahan alang sa Misa de Gallo. 2 ka mga ambulansya ang ilang gamiton pag roving sa tanan nga mga parokya. Aside from kuan atong ambulance, natay ibilin gyud nga 2 ka roving medics. So standard na sila nga itong mga personnel na to. In case kuan manawag na lang sila
Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mga merkado sa Dakbayan sa Talisay gisugda na pagsusi sa mga miyembro sa fire department kung wa bay na maligya og mga pabuto. Labi na nga duha lang ka mga maligya ay ang mikuha og fire department og permit. Adunay live update si Fem Marie Dumabok. Fem. Bob, matag adlaw usab gihimo sa Bureau of Fire Protection sa Dakbayan sa Talisay ang pagrekorida pagpahinumdum sa publiko sa mga angayang buhaton aron kalikayan ang sunog ilabi na ning panahon sa Kapaskuhan. Ganihang buntag, gawas sa naandang rekorida. Diin gituyok sa ilang fire truck adungan ang pagtrumpa sa mga sudlunong lugar. Pagpahinumdum sa mga angay buhaton aron kalikayan ang sunog. Gituyo usab sa kabumbiruhan sa Talisay City ang mga merkado publiko. Sama na lang niining sa barangay Tabunok. Gisusi kun wa bay mga naninda og bisan unsang klase sa pabuto. Mato ni SFO to Giler Pegarido nga sa syudad sa Talisay, duha pa lang ilang nahatagan og permit alang sa pagpabaligya og fireworks display. Uwaw sa niini gitugutan diha sa merkado o duol sa mga balay. Pagpangandam o pagpahimangno sa mga katawhan nga ang atong kuan karon naman tay gitawag og uplan iwas paputok and himangno sa mga katawhan nga dili na lang gyud mamaligya og mga pabuto kay delikado man gyud siya makadisgrasya o makamugna og sunog. Sa iyang bahin ang hepe sa Talisay City Police Station ni padayag nga lakip na usab kini sa pagroving sa mga pulis. Like all other Christmas and New Year seasons in the past, we will be reinvigorating our fight against illegal firecrackers. Makigtagbo usab si Mayor Samsam Gulya sa BFP Talisay kung gikinahanglan pa ba ang pagtagana og firecracker zone sa syudad sa Talisay. We've always been very coordinated sa city. It's something that I have to talk to with our fire chief, si Arnel Abella, kung sa stand nila because sila may na-expertise and knowledge regarding this. Samtang atul sa pagsusi sa kabumbiruhan sa merkado o sa ilang gipasidanan, mauang na maligya og mga butane canister. Gisiguro usab dila nga kompleto kini sa mga dokumento, ilabi na ang Standard Compliance Certificate gikan sa Department of Energy. Nakita sad nato nga nasa na maligya og mga butane. Dako na ang volume siya na basigon niya na ang na atos ang gipahingmanguan nga butangan gyud og mga dagko kay nga mga signages nga no smoking sign. Nga kining lugar mga 15 to 20 meters away wala gyud manigarilyo. Gamay ra ang ipa-display niya to ipahakot lang ang mga botelya. Aron di kay sad sa sunog. Padayon usab silang ni susi sa mga mall o ubang tindahan nga namaligya Christmas lights kun dili ba kini mga substandard. Bob, gawas sa pagmonitor sa mga pabutog ang kanunay nila nga pagpahimangno sa publiko kalikayan lang ang sunog, dungan usab niini mao ang pagpahinumdum sa Talisaynon sa mga angayang himuon aron dili madugang sa ihap sa mga natakdan kun matakdan sa sakit nga dala sa COVID-19. Bob? Daghang salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Aron kalikayan nga subling magdasok ang mga tao sa mga simbahan, sugod karong kadlawon aduna nay duha ka schedule sa misa ni Galyo sa tanang mga simbahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Si Luan Mirondina sa report. Sa amended executive order nga giluwatan ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan karong adlaw, gipahibaw niini nga sugod karong kadlawon aduna nay misa di Galyo sa alas 3 sa kadlawon, samtang ang ikaduhang misa ari na sa alas 4:30. Subay niini giusab sa mayor ang unang giluwatang temporary adjustment sa curfew hours. Sugod karong gabii, ang curfew ipatuman sa alas 10 sa gabii hangtod sa alas 2 sa kadlawon. Ang kanang curfew implement na siya, no? Katong mga manimbahay exempted to. Pero katong mga naglibod suroy, no? Nga klaro kayo nga dili padong simba o padong inom pa ba, dakpon gito siya. Mas istrikto na usab ang pagpatuman sa pagsulubog face mask o face shield sa tanang manimbahay ug limitahan na ang mga tao nga anaa sa gawa sa simbahan. Sa layo pa lang doon na barriers nga mo tan-aw nila, no?
Nya tan-awon sad ang capacity kung mapuno na ang 3 o'clock nga mass, kasunod na sila nga misa sa 4:30. Uban ni Godfrey Relien, Luan Marondina, Balitang Bisdak. Sa unang higayon, nakatala ang dakbayan sa Sugbo og labing ubos nga aktibong kaso sa COVID-19. Samtang tagdumala sa mga supermarket sa syudad. Gipatawag sa EOC isip pagpangandam sa Christmas rush. Ano ang report? Gawa sa simbang gabi, usa sa gipahugtan karon sa dakbayan Sugbo ang sitwasyon sa mga supermarkets. Din gipanglantawan nga mudag sa usab ang mga tao alang sa Christmas rush. Suma sa Pangulo sa Emergency Operations Center, Joel Gaganera, nga compliant man ang matindahan sa mga health protocols apan gikinahanglan nga makasiguro nga malikayan ang umaabot nga senaryo. And then ang atong incidence of those that got positive nga ni-visit sa atong mga groceries and supermarkets are very minimum jud kayo. No, minimum jud kayo. Dili good alarming. Samtang malipayang gipahibaw ni Gaganera nga aduna nalay 83 ka mga active COVID cases sa Cebu City base sa monitoring sa EOC. Hinoon itandi pa kini sa record sa Department of Health. 19 na kaadlaw nga single digit ang kaso sa COVID-19 nga nagpasabot nga ubos ang kaso sa kagaw sa syudad. Apan nabalaka ang opisyal nining special season nga mausaka na usab ang kaso sa COVID. Base sa pattern, human sa Semana Santa ug kalag-kalag, misaka ang kaso tungod sa mga kalihukan o gipanglantawan nga human sa Pasko na usab kini mahitabo. Busa hugot ang panawagan sa kamhanan nga magmatngon aron malikayan ang subling pagsaka sa kaso sa COVID sa Cebu City. Sa Pilipinas, medyo pagka-religious o tradisyon. Nahinumdom tangali mo pag Holy Week, no? Tungod sa binignit, nisaka. And then, dili man na mo epekto, dili man na siling ang muhang dayon. It will take weeks man. So mo to, pagbuwan sa Mayo o Hunyo, grabe yung patay na to. 330 ang patay. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Lawaan tres sa Talisay City ug ang mga mulupyo niini sa kilid sa sapa ubos sa Mananga Bridge ang gibisita sa Kapuso, Barangayan on Wheels kaganihang buntag. Ania ang report. Ang GMA Regional TV padayon sa paghatod og mga regalo alang sa atong mga kapuso sa lain-laing bahin sa metro cities. Karong buntaga mga Talisayno na sab ang gibisita sa Barangay Lawaan 3 sa Talisay City, among naila-ila si Rosemary Ansoy, taga Purok Orange, kansang panimay na himutang sa kilid sa dakong sapa. Nabalaka siya nga bisan kun hinay ang pagbunok sa uwan, muabot sa tuhod ang tubig baha ug musud pagyud sa ilang panimay. Di na makatug ang tibok niyang banay kun taliabot ang bagyo. Magguol siya sa iyang 4 ka anak ug sa iyang gimabdos tungod sa ilang kahimtang. Ganihang buntag, usa siya sa nagmaya, human makadawat og regalo gikan sa Kapuso Network atol sa Kapuso Barangayan on Wheels. Ilisod kayo, nanang wagi ka pangwartahan, na dili perminti, kung makapamasura, dili perminti. Magpasalamat ko nga, ako may nadawat karon, kanang na-interview, napilian ninyo. Thank you, GMA Regional TV. Sama kang Rosemary, kapin usa ka gatuspa ka mga kapuso sa Lawaan 3 ang nakadawat sa masustansyang utanon sama sa talong, kamatis, sibuyas, ahos, luya, kalbasa, alugbati, kamunggay, carrots, patatas ug daghan pa. Gisukipan pa kini og mga mensahe gikan sa Kapuso Anchors sa GMA Regional TV ug Balitang Bisdak News Teams. Malipayon sab ang barangay kapitan sa regalo nga nadawat sa iya mga katagi barangay. Dako na akong pasalamat no sa GMA nga usa gid ang among barangay nga napili nga mahimong matagaan mga gift pack ang mga among residente diri nga nagkinahanglan sa barang ginagmay. Thank you GMA Regional TV. Happy anniversary GMA. Atol sa distribution, higpit nga gituman ang safety protocol sama sa pagsulob og PPEs, boots ug pagdisinfect sa tibuok venue. Daghan pa unyang mga barangay ang bisitahon sa Kapuso Barangayan on Wheels. Chelo Valiana, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak.
ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Mga traditional jeepneys nga magbiyan gikan sa dakbayan sa Talisay, aduna nay go signal aron makalahos pagpamasahero sa pipila ka bahin dinhi sa dakbayan sa Cebu. Ang report ni Marie Dumabok. Gitugan sa Pangulo sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority nga ning simanaha lang nihatag og go signal ang kagamhanan sa dakbayan sa Cebu. Mato di joy tumulak nga kadto mga PJ nga adunay rota gikan sa Barangay Tabuno ug Barangay Poblasyon lang una ang gitugutan nga makasud sa Cebu City. Gipahibaw ni atol sa meeting nga gipahigayon natong miaging adlaw. And then kami nalipay mi sa maong pagpahibaw nga giaprobahan ni Mayor Labilia ang maong request. So ang atong buhaton na sad karon is mopatawag na sa pagbalik og meeting. Apan gikinahanglang makompleto uno ang uban pang gi-require nga mga requisitos. Andam hinuon nga motabang niini ang kagamhanan sama sa gikinahanglang endorsement letter gikan ni Mayor Samsam Gulias. Right now na nisugot si Cebu City, then we will do everything we can na makadali-dali na ang tanang mga dokumento na kailangan. What is the guideline set? We will follow. Because people need to go back to work and people kailangan og transportation. Adunay dulan sa usa ka gatos ka mga unit sa PUJ sa maong rota. Apan susihon pa tumulak kung pila niini ang nakapasar sa inspeksyon sa LTO ug LTFRB. Sud ning simanaha pakitagbuan niya ang mga hingtungdang PUJ driver aron sa daling panahon makabalik na sila sa naandang rota. Ihatagan sila og mga requirements gikan sa Cebu City usa ana katong gipahigayon nato nga swab test ang result. Kunya human mukuha sad sila nga rin nato og ID and then mukuha sad sila ngadto og kining sitom ID sa CTO ID. Uban ni Cleofer Lumayag. Ako si Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Patay sa ambos ang health officer sa Gihulngan City, Negros Oriental ug ang iyang bana. Natusak sa bala ang magtayayon og dead on arrival sila sa ospital. Sa investigasyon sa kapulisan sa siyudad sa Gihulngan, nasayran nga padung-unta mo pauli silang Dr. Mary Rose Sansela ug bana nga si Edwin Sansila silang panimay sa Barangay Poblasyon. Nakuha gikan sa crime scene ang 14 ka basiyo sa kalibre 45 nga pistola. Wapay matumbok ang kapulisan nga responsable sa krimen. Gihulagway sa Provincial IATF sa Negros Oriental nga dakong kawadon ang kamatayon ni Dr. Sansila ilabi na nga nagsaka ang kaso sa COVID-19 sa Gihulngan City. Gikondinar og nanawagan og hustisya ang grupo sa mga doktor sa Negros Oriental. Nimando na usab ang gobernador og dinalian nga kasulbaran sa pagpatay kang Dr. Sansila ug sa iyang bana. Mao kinatong latest weather update karong adlaw, adlang Huwebes, December 17, 2020. Sa karon natay gi-monitor na low pressure area o ganihang alas 3 sa buntag nahimutang kini sa 820 kilometers east of Davao City. O kining low pressure area gituhuan kini na dili mo develop into tropical cyclone o bagyo. Samtang ang northeast monsoon o amihan mo'y naka-apekto sa Luzon. Samtang ang nabiling bahin sa Kabisayaan, lakip na ang probinsya sa Cebu, Occidental Mindoro ug ang Palawan, lakip na pod ang Kalayaan Group of Islands, makasinatig panagsang mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan, inubanan aning mga patak-patak na pag-uwan ug pagpanugdog ug kilat. Para sa atong dugang na detalye, bisita atong social media accounts. Dinhi na lang kutob gikan diri sa buhatan sa Mactan Pag-asa Visayas DOST, kini si Enzo Puerto. Gipara tungod sa mga violation ug arrest warrant kining pipila ka mga drivers atol sa simultaneous operation sa kapulisan sa Cebu City. Apan nasurpresa sila kay ang tinuuray di ay katuyuan sa mga pulis ang pag-apod-apod ug regalo. Ang report ni Nico Sereno. Sa mga violation. So sa pito ka tuig nimo na kay violation. Karon nalutsan ka og waran. Nalutsan ka waran sa imong mga traffic violation. Kay wa nimo gisitol. Karon matugos pigdani mo kay tama kay waran. Dili na ka magpadayon og drive. Aliyaw sa pasas. Hilabihan ang kakuyaw ni ining driver sa 04C jeepney dihang gipara sa mga sakop sa SWAT kay kuno wanted siya. Apan nahuwasan sa kakulba dihang gidaygunan hinuon siya sa mga pulis. Siya pa ang gihatagan og regalo pagkahuman.
Ang mga nahitabo eksena sa Caroling Checkpoint nga gihimo sa taga Cebu City Police Office pagpaambit sa diwa sa Pasko. Daw ordinaryo kini nga checkpoint sa kapulisan, mangayo og dokumento ug papeles sa mga drivers ug mubadlong sab sa nakita nga mga violation. Apan ang katuyuan, pagpanaygon di ay. Pakulo. Tatanungin namin sila kung meron silang lisensya, kung meron silang quarantine pass. Ngayon kung wala silang makita, wala silang may bibigay, tsaka kami kakanta. So, mixed emotion yung mararamdaman nila. Sila kabulan nga sila walay trabaho. At least 9 months, di ba? So, sila ang una natin tagaan ng mga gift packs. Para malipay po sila. Dili na sab hinuon mga drivers ang naggrasyahan, may pipilasab ka mga pasahero nga nakadawat og pinaskuhan gikan sa kapulisan. Ang caroling nga gihimo simultaneous sa mga units ug istasyon sa Cebu City Police. Sa barangay Poblasyon, Pardo, daghang mga driver sab ang nagpangulbaan kay nagtuo nga nadakpan sila. Sama niining food delivery rider nga di mahulagway ang kakuyaw. Apan nakapahiyom rasab pagkahuman, human masayri ang tinuod nga nahitabo. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato. Apil na ang sa gawas sa nasod nga nakisayod sa mga dagkung ug mga nagunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namong tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibod Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro ug 8 ka adlaw na lang Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.